Natumpag kining retaining wall sa usa ka subdivision sa Bukirang Bahin dito sa lungsod sa Konsolasyon. Apektado ang tapad ni ini nga babuyan ug nabalaka ang nagpuyo sa ilang tupad. Ani ang report. Kini ang itsura ning kural sa usa ka housing project sa Saksak Konsolasyon nga kalit nga nalusno ug mibigay. Gitumbok nga hinungdan sa pagkalusno sa gibanabanang 13 meters nga kural ang sunod-sunod nga pag-uwan karong bag-o. May moabot sa 12 ka mga anay ug kapin sa gatos ka mga baktin ang maong piggery apan pipila na lang gyud ang naluwas sa tag-iya. Nabalaka ang tag-iya sa istruktura, labi na nga ang kural halos midikit na sab sa panimay sa tupad. Nagsinag kuto-kuto niya. Medyo nagduda ko. Kuto-kuto niya paglipot na ko ngadto sa kuan. Nanay natagak ng mga anak ka taas niya, mga anak kalapad ang kulong at 3 minutes so tingay ka na to akong pag-ingo out. Mauto. Collapse na gid siya. Collapse gid siya. Kung damage sa inyong babuyan sir dako-dako gyud na. Moy dako-dako kay daghan man to mga anay go kanang anay lago di kinamo tinagagamay nga kos anak sa usa na 20 ko na. Nag-inspeksyon na sab sa lugar ang opisyal sa Konsolasyon Disaster Risk Reduction and Management Office. May mga remedial measures sila nga isugyot sa maong yuta pagpalig-on sa paril sama sa pile driving. Gibutyag sab sa ilang labaw, ipahunong una ang konstruksyon apan makapadayon ang developer sa clearing. Pile driving, pile drive kanang semento bitaw nga pareha na sa mga bridge nga square. Mana palubongan do usa pa mag-construct sa actual nga retaining wall. Kay mo resist man gito siya tungod sa kalawom. Kana ron wa man guni sa resistance kayo. Ang gagmay ra man lang whip hole bitaw kanilang lungag-lungag. Mura man gani siya magkuan murag kanang drain ba. Samtang nangayog dispensa ang tag-iya sa nahitabo ug misaad og tabang sa naapektuhan nga pamilya. Wa na mo fully anticipate is ang grabe nga volume sa tubig. Brought by the abnormal rains lately. Late na mo na kuan ba na realize nga kanang kabigayon na gid siya ba. Okay, sa gudson mo gusto kada gabi since last week. Wala to me excuse. It's just it's a force of nature nga di gyud kalikayan mga likulata gyud ba because we targeted the summer kanang kuan monsoon pa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.